Gitistingan yun na mong suroy karong gabi una sa akong Hanibebe, ang City Hall ng mga Surigao nuns. Abanti Surigao! Biring dapita, makita yun nimo ang kaanyag sa atong City Hall o kaanindot hapsay sa atong palibot. Limpyo o kaanyag sa imong asawa ang nga oy. Simi nalipat yun ta sa topic. Doon yun nato ni paglibot. Para sulit ang atong pagpanuroy diri sa City Hall. Akong Hanibebe di ay hastag yung lingawag yun niya, iyag yung tiyok-tuyok o gimikos-mikos yun niya ang area. Makita yun niya mga ngiti nga nalipay siya. O ako pod, isa ka mananap, nagmikos-mikos pod siya, diha pod siya niya agyan ng tunga, nagpapansin pod siya. Baga yun kay ignaong. Akong Hanibebe di ay wag yun siya puli, sige tuyok diri sa flagpole. Kay manindot kuno kayo ang mga taladawon, mga series lights, mga Christmas decor o uban pa. Karong mga orasa, daghang kinanoroy kay sayo pa man sa kagabion. Siyempre ako pod, wala po ko puli. Gusto po ko bulantaw sa mga Christmas decor ug maanyag na mga series lights. Magpaatbang yung ko diri sa City Hall para makita ang atong pagkagwapo ug sinaw na ulo. Kana akong giyawit, taman ra gyud sa ambisyon. Wala gyud sa buhat, nagkapakapa pa ang mananap. Murag nakatagamtam jud si kalipay. Daghan kay mo dayo, mga tagalaing lugar, mga pariner, kay gusto mo lantaw sa atong Christmas decoration sa atong dakpayan. Dili na ko ipanghimakak, na nagyud tay ikabuga. Klaro jud kaayo ang ebidensya. Busa kita tanan, magtinabangay ta para mo uswag pa yun ug muabante pa yun ang atong dakpayan. Diri sa Surigao City ug sa tibok probinsya ng Surigao del Norte. Nagpasalamat jud mi sa akong Hanibebe kay nakasuroy mi karon kay atong opening wag yun mi nakaatin. Sayang yun kaayo kay wa jud ko kakita sa mga fireworks. Nagsabot mi sa akong Hanibebe nga mo transfer mi dito sa Luneta para makita po namo ang mga managlaing-laing mga Christmas lights dito ug uban pa. Simi yung nagdagandagan dyan yung pagtabok padulong diri sa Luneta. Kay tungod daghan kay sakyanan. Pag-abot na mo diri sa Luneta, nanuroy yun mi dayon para makita dayon namo ang mga series lights, mga Christmas tree ug uban pa diha. Kaning akong Hanibebe, maintain yun na sa likod. Mao ni siya ang among Christmas tree diri. Kung wala mo ganahe maglantaw, pila ra may pag-scroll o labyan ra ninyo ang akong page. Kung ganahan mo, pila ra may pagpalo, comment, like, ayaw kalimti pag-share kay importante jud kayo na. Wala pa jud nato natuyok ang tibok Luneta Park. Ato jud ang tilukon sa pagmikos-mikos sa atong pagpanuroy para di jud ka maalkansi sa oras na imong gigahin. Dili lang kay puro trabaho ang imong giatupag. Lingaw-lingawon po ang atong kaugalingon sama ning Christmas, birthday sa atong mahal na makagagahom. Kaya matag Christmas mag-celebrate jud ta. Wala pa jud ta katunga sa pagtuyok nato diri sa maong Luneta. Ato pa ning tuyokon para mahuman na dayon, para manguli na dayon ta. Kung nakita ninyo ang White Castle, daghan kay Christmas lights na pangisa, nagpasaway diha. Maghinahinay na may kaginod para moabot namin dito sa atubangan sa simbahan. Unsay kay gihunghungad to? Sikreto ra gyud siguro to niya. Siya ra gyud na kay balo. Mupadayon na mi sa unahan para mahumana gyud ni. Murag simigi kapoy na gyud ko. Sige video dire nga way makuha nato, pero nagyapoy makuha ni sa bandang huli. I-shoutout po na ako ang akong mga followers o ang akong mga viewers bisan wala nag-like, wala nag-sharing, wala nag-comment pero pansinon yapon ako sila kay sila man ang nakatabang sa akong page para mudaghan ang engagement. Mudaghan kayong salamat sa inyo. Kung gusto mo sa sunod mag-follow na mo o mudaghan na yun ni ang akong followers, maurag yun na akong gipangandoy para musikat sukoy yun ko ang ang akong Hanibebe nagpatungod yun din sa Christmas tree o uban pa diha nga iyang gipanglantaw nga mga Christmas light. Si Hanibebe di ay nagpadayon ra gyud siya sa iyang gipanglantaw no. O kanipod isasabdag pasaway, makaigo ka dihag tao, makasala gani ka, magbantay ka sa imong lakaw. Sige kag hangad-hangad diha, basta makatikdol kag tao diha, makasala na noon ka. O akong Hanibebe, iya pong gisundan ang mga tao kung asa dapit padulong. Una siya sa star, pero hinlabay ra di ay. Iya ra yung gisnaban, bantog ra, mo din niyang type, mo niyang ganahan. Kaya gilabyan rin niyang star, gisnaban rin niya dito. Murag ganahan kay siya diri. Kaning dapitan, nadeta sa tunga sa Luneta. Atubangan yun sa katedral o sa Metrobank. Hayag kayo diri no? Musundog ko sa akong Hanibebe. Muagi po ko ani. Kay daghan kayo diri, mga deer. Munay dako kay Christmas tree. Nagyod na sa tunga ug mga series lights sa mga tanom. Ug kanang mga Christmas tree nga gagmay. Kanang nakaitom, pasaway yun kay na. Magpadaol na ita sa tunga sa may Christmas tree nga dako para makita nato ang kahayag sa mga
searchlights ug sa mga Christmas decor diha na nato makita. O lantawan ninyo, grabe ka gwapo ang among Christmas tree diri sa tunga. O kanang pula nga Christmas tree na yellow sa unsa nga color. Sulit jud kaayo ang among pagpanuroy. Wag yun ta mapilde og maalkansi. Nakita man gud nato sa kaanyag sa atong lunita diri sa atong dakbayan sa Surigao City. Maginahinay na gyud taga-Ginod padulong sa tubangan sa atong katedral para makita nato ang atong mahal na Panginoon. Pag-abot po nato diya sa unahan, makita po nato ang atong katedral nasama kaanyag po diri sa atong lunita. Ang akong hanibibi excited gyud kayo siya magpasilpi sa tubangan sa atong katedral. Ang atong katedral di ay napuno yun na siya Christmas light ug uban pa diha ng mga decoration. Dili gyud may magpaulahi, mag-video gyud mi diri o magpasilpi-silpi para makita ang among kagwapo o kanyag. Charot nga uy. Nalipay gyud kay ko pag-ayo nga nakasilpi ko sa atubangan sa atong katedral para makita pud sa atong mga kababayan na gwapo kayo ang katedral nato diri sa Surigao. Nakahuna-una na jud mig uli kay nanakit na jud ni akong bagtak sige suroy-suroy aning lunita. Si midako man gyud ni among park diri sa Surigao.